The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Finally, all of you be of one mind, having compassion for one another, love as brothers, be tender-hearted, be courteous, not returning evil for evil or reviling for reviling, but on the contrary blessing, knowing that you are called to this, that you may inherit a blessing. For he who would love life and see good days, let him refrain his tongue from evil, and his lips from speaking deceit. Let him turn away from evil and do good. Let him seek peace and pursue it. But sanctify the Lord God in your hearts, and always be ready to give a defense to everyone who asks you a reason for the hope that is in you, with meekness and fear. 1 Peter 3, 8-11 and 15. Also I say to you, whoever confesses me before men, let the Son of Man also will confess before the angels of God. But he who denies me before men will be denied before the angels of God. Luke 12, 8-9. The fruit of the righteous is a tree of life, and he who wins souls is wise. Proverbs 11:30. Blessed are you when men hate you, and when they exclude you, and revile you, and cast out your name as evil, for the Son of Man's sake. Rejoice in that day, and leap for joy, for indeed your reward is great in heaven. For in like manner their fathers did to the prophets. Luke 6:22-23. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon. Let us use the principle of 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala, who is still an unbeliever, ang isyu nga imong giatubang dili ang pagkumpisal, dili ang pagsugid, kundili ang imong paggamit niya, ang imong kabubuton sa paghimo sa labing manungdanong desisyon sa tibok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagdawat pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manduluwas. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Musa sa hilo mag-ampo ta. Bala na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo na tanan sa imong pagdala kanamo ning dapita sa makausap pa aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat o Dios nga imo pa kaming gipabuhi ning among lawas. Kinitimailan nga ang imong grasya nagalihok pa sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa imong grasya nga nagalihok sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi nga imong mga anak. Og niining among mga higala nga mao pay pagsugod sa pagpaminaw ni among Bible study. Lamdagi sila nga makaamgo sila unsa ka manungdanon sa imong mga pulong apan unas tanan sa ilang pagdawat sa kaluwasan
Salamat o Dios nini imong kamaturan nga among pagatunan na usab nining adlaw dugang sa napundo na namong mga pulong sa Dios diyan sa among kalag. Bani kami pinagi sa paglamdag Espiritu Santo kanamo aron kami makasabot, matinawan, maklaruhan sa imong mga pulong. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga higala o atong mga igsoon diyan ni Kristo, atong mga subscribers. Welcome no sab. Ining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Aniya pa kita magadupot karon sa atong tunanan nga giuluhan nato og Vincit Omnia Veritas. The truth conquers all. So aniya kita padayon sa mga punto nga atong pagahisgutan dinhi nga kita mga Kristohanon ilabi na sa atong tutok sa mga nabuhat ni Ginoong Hesukristo dito sa cross, bahin kini sa kaluwasan, kini atong hinugtukan o atong hinumduman sa makanunay. Unsa ka manungdanon gayod sa kaluwasan nga gitanyag sa Dios kanatong mga katawhan. Kay kita ubos manggayod sa pagsilot kay naman sa Roma 6:23 nagaingon kana the wages of sin is death. O kitang mga katawhan kaliwat ni Adan ug ni Iba na panunod man nato ang ilang salang panulundon, mao na nga kitang tanan we are in a state of depravity. Walay mahimos tong kaugalingon nga makaduol o mahiusa ngadto sa Dios. Kaya ang tanang mga tao nga nimugso ni kalibutan na kumikan sa sala nga panulundo ni Adan ug ni Iba, kita mga hinukman man. So mao na nga we are all condemned because may nakabuhat kanato nakasunod, nakasanong sa kabubuton sa Dios nga kita mo pahiuyon sa iyang grasya nga kaluwasan nga gitanyag pinagi sa kamatayon sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. We have been in the state of depravity. Ang buot pasabot niini nga wala gyud tay mahimo nga makabalik mahiuli ngadto sa Dios. So Roma 3:23 ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. All have sinned and come short of the glory of God. Mao na nga tungod sa formula nga gisunod, Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Now, Adam's original sin, salang panulundon nga nabuhat nila, kay kaliwat man ta nila, then nakapanunod kita sa ilang mga sala. Ug nahimulag kita hingpit gyung pagkimulag nato gikan sa Dios. Gumikan niya ng maong kahimtang. Ug mao na nga Adam's original sin gidugangan pagyud sa kinaiyang mga kasasala, ang resulta spiritually dead ang tanan. Why exempted? Gawas lang ni Ginoong Hesukristo kay siya raman ang hingpit nga tao, hingpit nga Dios. Kana ang doktrina sa hypostatic union of our Lord Jesus Christ. Sumo na nga si Ginoong Hesukristo ra mao'y bugtong manluluwas gumikan sa iyang
qualifications nga mahimong manluluwas. Unas tanan, wala siya Adam's original sin. Wala siya old sin nature. Wala siya nabuhat nga bisag gamay sala. Hingpit siya ang pagkasakop sa kaliwatan sa tao. The only perfect member of the human race, si Ginoong Kristo ra. Gawas pa niya na nag-iya siya hingpit nga pagkamatarong. Perfect righteousness. Mauning 5 ka mga qualifications that he met. Iyag yung na tuman ang maong mga qualifications nga nakapahimo niya nga mao'y bugtong manluluwas. Kung imong tanaw ng ubang mga kanang relihiyon nga diin matunila sa ilang relihiyon nga manluluwas ang anay manluluwas nila diha sa ilang relihiyon. Pangutan o pangutano nato kung nakatuman ba nining 5 nga mga qualifications aron ang usa ka persona mahimong manluluwas. Si Ginoong Kristo raman ang nakatuman niya na. Wala siya salang panulundo ni Adan o iba. Kaya natao man siya sa birhen nga pagkahimugso. Pinagis paglalang sa Espiritu Santo. Di man siya linalang sa usa ka tao. Ang Espiritu Santo, Diyos. So, that is the number 1 qualification nga wala siya Adam's original sin. Ikaduha, wala siya'y kinaiyang makasasala, old sin nature. Ikatulo, wala siya makabuhat og bisag gamay na lang nga sala. Wala. He never committed a single sin. And he was perfect. Ikaupat, he was the only perfect member of the human race. Siya ra yun. Wa ilain. Kung gawas pa niya na nag-iya siya sa hingpit nga pagkamatarong sa Diyos. That made our Lord Jesus Christ qualified to be the Savior of the world. Kita nimo? So mao na nga kitang tanan nga mga tao nga naimugso ni kalibutan na patay kita espiritual. Bukod pasabot ng spiritual death, dili kay namatay ang espiritu, di man may hintabo nga mamatay ang espiritu, kana panultihon lang na nga nagpasabot nga patay kita espiritual, nahimulag kita sa hingpit gikan sa Dios. We are totally separated from God. Wa gyoy connection o way relasyon nato sa Dios until and unless kita mudawat sa kaluwasan nga gitanyag sa Dios kanato. You see? So mo to akong balikon nga our Lord Jesus Christ met all those requirements as the Savior of the world. That qualified him to be the Savior. Now, kung maghisgot kag iyang pagkahimugso nga kung bahin na lambigit si Maria ang iyang inahan sa iyang pagkatao, Mary, the human mother ni Ginoong Kristo, was not immaculate. Ngano man, tungod kay she was a woman who had an old sin nature with Adam's original sin. Siya, nanagiya siya sa salang panulundo ni Adan ug ni iba, nanagiya siya og kinaiyang makasasala. So unsaon na nimo pag ingon nga siya immaculate. Na bitaw diha sa Lucas 1:45 ngadto 47 mao nay kanang gitawag nato og Magnificat. Kay si Maria mismo miingon, my spirit rejoices in my God and my Savior. You see?
So, mahitabo ba nga siya gitawag na ito tigpataliwala? Can Mary be a mediator or mediatrix? When she said, niyadtong iyang pulong, my spirit rejoices in my God and my Savior. So, nanginahanglan siya og manluluwas. Gusto? O dili siya manluluwas. She cannot be a mediatrix or mediator, no. Only the Lord Jesus Christ is the mediator. So, kanang iyang pag-acknowledge nga my spirit rejoices in my God and my Savior, that means nanginahanglan siya og manluluwas. Og si Ginoong Kristo, iyang anak sa pagkatao, dili kay pagka-Dios. Mga bitaw nga, gituis nila nang giingon nga si Maria inahan sa Dios. Di man na magsubay sa kamaturan. Kay may inahan ang Dios. Si Ginoong Kristo Dios, manginahanglan og inahan. Kasi gigamit lang si Maria nga maoy inahan sa pagkatao in His humanity. Sa usa ka nature niya, kay duha man ka kinaiya ang gipanag-iyang Ginoong Kristo, kinaiya sa pagkatao, hingpit gyud nga pagkatao, o kinaiya sa pagka-Dios, hingpit nga pagka-Dios. Mao na gitawag nga doktrina sa hypostatic union. Kasabot ka? So mao na atong patin-aw ka na nimo kay kabihas pagkamanungdanon, ilabi na kung kita magasaulog sa pagkamatay ni Ginoong Kristo dito sa krus, ang iyang kanang pagsakit, kanang iyang pasyon. Well, tingali daghan kaninyo nakita niya itong sine o pelikula nga giuluhan nga The Passion of the Christ. O tinood, mas grabe pag yun ang giulagway niya itong baong salida, mas grabe pag yun ang tinuod yun, the real yung passion ni Ginoong Kristo. Wala yun magkaitsura iyang naong sa sige na nilang bunal, hampak, patiran pa nila sa paritanan nilang pagbugal-bugal sa itong Ginoong Kristo. Imagine, sugod sa alas 9 buntag, gilansang na siya dito sa cross, gikan pa siyang maayog, kulata, bunal, sukmag, purong-purungan pa nila og tunok, tiyaw mo na sa pagbugal-bugal nila sa anak sa Dios. Siya ang manluluwas, nimo og nako. Kung mao na nga itong hinuktukan, itong hinumduman, itong iyang gibuhat dito sa cross, tungod og alang sa atong mga sala. Dito, human siya kanang dakpe dito sa hardin sa Getsemani. Iyang gitawag ang iyang mga tinun-an nga bantay sa mong pipila ka mga gutlo kay magampo ko sa akong amahan. So dito nagampo siya dito sa hardin sa Getsemani. Mao gito iyang giampo nga amahan kon mahimo ipalabay kining kupa gikan kanako apan di manangaw kung kabuton matuman kun dili ang imuha. Katuog ito niya ampua. Father, if it is possible, let this cup pass from me, but not my will, but thine be done. So, umanyad to, na magdugay, nangabot na mga sundalo, na Romanhon, o itong kinsa man tong may hawak kaniya si Judas Iscariote, may hawak kang Ginoong Kristo nga timailhan nga siya mao ang gipangita sa mga sundalo. Kasi nang imingos Ginoong Kristo, Judas, imo bang budhi anang imong agalon pinagi sa imong halok?
See, amo na to, iba naman mo sa istorya niya to. Dito, gibinaklid na nila atong Ginoo, sugda na nila hampak, bunal, sipa, sa pakulata, tanan nga mga pagbugal-bugal, gipurong-purungan pag tunok, ito nagsige, dagay-day ang dugo sa iyang you see. So hangtod nga, gidahanan nila dito sa pretorio sa gobernador, sugda na nila unsa. Ayaw yun nila bunal dito nagyod sa teritoryo sa gobernador. Okay? Ang tod na ilan nagyong ipapasaan siyang krus paingon nga to sa bungtod. Nga mao na to ang iyang pagtiwas nila niya dito. Mao to ang hitabo sa atong Ginoo Kristo. Sayod kita kadaghanan. Ano nga itong hinuktukan, katong iyang gibuhat nga kaluwasan. Kadtong tanan, okay. Kadtong tanan, itong iyang syagit na dito, amahan, pasayluan sila, kaya masayod sila gibuhat. Okay? Mingon siya, giuhaw ko. Sa pa, daghan niyang gipamulong dito. Ito'y dihay duha ka mga tulisan sa isig kakilid niya. Naiagong pos maong pagsilot kay katong panahon na katong ilang paglansang katong mga sadan, mga taong mga sadan ilang ilansang dito mo to ilang capital punishment. So mo na to nga sige kanang lansang na yun nila gikan sa alas 9 sa buntag hangtod sa alas 3. Gikan sa alas 9 ngadto sa alas 12. Wa pa to, di pa tantong kagrabe. Ang kagrabe na gyud, namatay na gyud spiritually si Ginoong Kristo gikan sa alas 12 hangtod sa alas 3. Kaya ngano, iya nagiinom katong kupa, katong iyang giampo dito sa Harden sa Getsemani. Nga amahan kung mahimo ipalabay kini mong kupa, katong swords kupa, imo og ako mga sala sa tanang tao sa tibuok kalibutan. Dito yan ang pagaimnon. Pasabot nga iyang dawato na ang tanang mga sala kay siya ang mipuli sa atong dapit kay kita manuntay ilansang dito sa cross. Siya ang nagpalansang, siya ang nagpakamatay. Nga nabitaw sa John 3:16, for God so loved the world. Ang pasabot nilang so loved the world in this manner. Nining pagiha ang Dios na mas kalibutan niining pagiha in this manner that He gave His only begotten Son, bugtong anak, that whosoever believeth on Him shall not perish, dili malaglag kundi manag-iyang kinabuhing dayon. So mao kadto nga si Ginoong Kristo iyang gibuhian ang iyang espiritu. Humingon siya, tapos na. Now, kini atong hinugtukan, kini mga butanga, ingon nga mga Kristohanon, mga sumusunod, mga tinunan ni Ginoong Kristo. Di amo na ang iyang gibuhat. O walang pagtagad ang karaghanan niini. Kadtong kaluwasan nga iyang gibuhat dito sa krus. Iyang giula ang dugo, precious blood of Christ. Mo ay way kapasayloan ang nahitabo dito sa cross, ang iyang pagsakit ni Ginoong Kristo. Wa patoy kapasayloan
ayaw kalibog. There was no forgiveness niyanto. Kadtong gibuhat ni Ginoo Jesucristo, mao to'y gitawag nato og stimulus. Ang stimulus to sa Dios nga Amahan. Iyang kanang sabay binisayag stimulus. Ang ipag-agda o kanang tanyag. Okay, I think that's the right word. Gitanyag sa Dios ang iyang bugtong anak. Ingon siya. Niya akong bugtong anak. Mibuhat sa kaluwasan. Alang sa inyong kaayuhan, sa inyong kaluwasan. Ang gikinahanglan lang ninyo o pagtuo sa gibuhat ni Ginoo Jesucristo diya sa cross. Katong iyang gibuhat mo ray inyong tuuhan na siya nagpakamatay tungod sa inyong mga sala. Mora, wala na kapin, wala pakapin. Unsa may pulong sa Dios diya sa mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 31. Abrihan ang imong Biblia. Mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 31, nagaingon, Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Na pa may gidugang? Wala na. Period na. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Maluwas. Na ang uban ko kay may sila, mutuo rata. Just believe. Yes. Na mamakak ba ang Diyos? May mo na ang tao magpuno-puno gid siya either iyang kuwaan o iyang dugangan nga hingpit naman ang gisulti sa Dios. Whatever he says is perfect because God is perfect. Ayaw na dugangi. Iyanura. Iguras imong pagtuo kay ngano man. Ang imong pagtuo ray nga gikinahanglan kay wa may merito ang pagtuo. Ang sabot. Tanan makatuo. Pero di man tanan mo tuo. Ngano man. Naaman tayo kabubuton. Na mauna, ang kabubuton may isyu nga itong giatubang. Matagutlo sa itong kinabuhi din sa kalibutan. Nagatubang tanining kabubuton. Mutuo ba tao di? Isi mo na atong gamiton sa pag-unsa. Tubag ni adtong stimulus nga itong giingon. Pag-agda. Pagtanyag sa Dios. Igor siya nga tanyag. Maingon gud ang Dios nga niya kaluwasan para ninyo. Tuohi lang nga akong bugtong anak. Kay kung mutuo ka mo sa iyang gibuhat dito sa cross, diha mahitabo ang kapasayloan. Pasayloon kamustanan yung mga salagigikan kaniadto karon og ugma. Pasayloon to na wipe out kung ikaw maluwas. Diya mo na. Noon, moingon tiya bintaha kay pasaylo ang tanan. Lain naman po ng istorya mo yung sala ang kay magkasala pa man tao kay humanta maluwas na pamanlagi tayo kinayang magkasala mahog magyabutas mga kasalanan. Mao na nga ang Dios nagamando nga tuni akong pulong kay nadiha ang tanan nga akong pahimangno, akong plano, akong kanang kabubuton, akong huna-huna, nadiha nimo makatuni. Aron mapugna nimo, o imo madaog, mapildi nimo. Kanang imong kinaiya nga buot mo, dumala si mong ginabuhi, kinaiyang makasasala. Nga maunay unsa, tinubdan sa pagpakasala. Mo may sigig tod ni mo naglabuhat na sala isi. Mo na ang Diyos nagatugon tun niya akong pulong. Na mo na itong ibuhat adlaw-adlaw. Kasabot ka. Okay. Sa laing bahin, luwas naman ta. Humana itong idawat sa Ginoo Kristo nga itong manuluwas.
kita unsa gipunit sa Espiritu Santo, diha gyud pag-ingon nimo mutuo kung Ginoong Kristo. Puniton ka sa Espiritu Santo, ibutang ka, hiusa ka, ngadto kang Ginoong Kristo. Kanang imong pagkahiusa kaniya hangtod na. Wa nanay pagkausab, wa nay pagkatangtang. Kay kana, it's covered by the doctrine of eternal security. Sabot ka? So, samtang yun na. Now, karon, luwas ka naman. Kristuhanon ka na, magtutuo ka na, tagalangit ka na, namatarong ka na, gisuluban ka na sa pagkamatarong sa Dios. Okay? Unya, kanang nataw ka pag-usab. You're a born-again person. Okay? O gawas pa niya na ang imungan, gisuwat na dito sa basahon sa kanang kinabuhing dayon sa nating karniro. The Lamb's book of eternal life. Never to be blotted out. Di na mapa hangtod. Kana, di mailan nga ikaw. Kalifikado na nga magkakinabuhi uban sa Diyos sa eternidad. Hangtod sa hangtod. Okay? So, mao na nga Kristuhanon ka. Okay. Padayon ta. Ay mga punto nga kung dadon diyan nimo. Ang kinalabihang kinalisdan, the hardest thing to consider sa Kristuhanong pagkinabuhi, mao ang mando sa Dios diha siyang pulong nga ayaw nagbuhat. Don't do anything. Okay? Mao ni I don't know if mo dawat ka ba na ng Binisaya. Don't do anything. Mao ni mando sa Dios. Ayaw pagbuhat. Now, mao ni mando lagi sa Dios nganhi ka natong mga magtotoo. Now, sundan ni pagayo ha. Hinoon, kining maong mando sa Dios nga not letting you do anything. Kiniwa magpasabot nga mulingkod na lang ka diha, and then you allow your mind to just be blanco, and then imo na lang dili pa nung balingon ang the realities around you. No, dili na buti pasabot. What God actually means to say mo kini paminaw. Don't do anything insofar as God's mandate is concerned is this. God wants you to use your thinking, imong panghuna-huna, to trust Him. Okay? Nakasabot ka? Gamito nato ang atong panghuna-huna sa pagsalig kaniya. Now, so God wants us to trust Him mentally. Ako na bitaw kang giingnan nga the Christian way of life is a mental attitude life. So mo niyang kabubuton sa Jesus, buot niya nga kita mo salig kaniya, pinagi sa itong una-una. No, diya sa libro sa Exodo, Kapitulo 14, versikulo 13, kini nagkanayon. Do not be afraid. Stand firm, and you will see the deliverance of the Lord. Na? Kita niyo mo? Now, here is a secret. May sekreto. The secret is that ang Ginoo can only give strength to the weak, to the one who has no strength. Mao ni sekreto nga ang Dios makahatag lag kalig-on, kabaskog, ngadto niya itong maluyahon, the one who has no strength. Now, ang Biblia, God, does not say nga, God helps those who help themselves. Kinirabag yun, daghan yun ang naunsa. Napadpad ni o na lingla ni ining maong filosofiya o, well, this is a philosophy and doktrina nila. Ang Biblia, wa mo higon. Wa magaingon. Basaha ang Biblia.
kung ikaw buot nga matubag kini, wa mo ingon ang Dios og siya motabang ni adtong nagatabang sa ilang kaugalingon. Wala. And whoever originated niya ng maong saying or where it came from, and of course it sounds good, di ba? That is not found, cannot be found in the Word of God. Dili ni mo na mabasa, matun-an, wala. Now, paminaw, ang Dios dili makatabang ni adtong nagatabang silang kaugalingon. God only helps those who are helpless. Diha sa Isayas, Kapitulo 14, 40, versikulo 29, o akong basahon kini. He gives strength to the what? To the weary. And increases the power to the weak. Now, you have always been trying to solve the problems you face in your life, right? Now, you have always been busy looking for solutions to your everyday problems, but usara gyud, bugtong, butang usara, you can reach, and that is no solution. Kasabot ka? The only thing you can reach is that there is no solution. Ano sa mga itong prinsipyo ng barugan? Human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. Instead of trying to solve those problems by yourself, siguro yun nga mapakyas, human and frail as we all are, ang Diyos buot nga kita makaamgo nga we will never be able to solve our problems, and that He wants us to start trusting Him. Salig lang kita niya. Kaya siya ang naay solusyon. Diha sa Exodus 14:14, it says, the Lord will fight for you. You need only to be what? Still. Wala. Puyo lang. Just relax. Kaya ang pulong sa Diyos na wait on the Lord. Huwata lang yun ang Diyos. Paabuta lang yun ang Diyos. Just wait. But how? How do we wait on the Lord? Well, unas tanan, you should understand what the word wait means. Sabot sa wait. Ang pulong nga wait, sabi ni Saya, paabuta, di ba? The word wait can be translated into the word trust or faith. Pagsalig o pagtuo. Now, of course, there are a few Hebrew words for this word trust or faith. Ang unang pulong nini, mo ka ng pulong nga amen. Excuse me. Now, please understand, sabda nga ang pulong nga amen, nga sagad na itong ginagamit, kining maong pulong dili ni English word. It's a Hebrew word. Ang pulong nga amen, Hebrewanon. And do you know what the word amen really means? Nagpasabot kini og tumuo ka. Believed. It means believed. We can find its reference, or we can find this word diha sa Genesis 15:6. And it's used in that verse primarily for salvation, kaluwasan. But what this word amen actually means, dinhi, mao nga, you should take the Lord as the source, tinubdan o basihanan, foundation. You should take the Lord as your wall, imong pader, okay, whom you can lean on. That is what the word amen means. Manibot pasabot. Ang sunod nga pulong din maong pulong nga batak.
B-A-T-A-C-H. Ang batak dinhi nagpasabot og pagsalig, trust. And we can read this diha sa libro sa Salmo kapitulo 37 versikulo 3 ngadto versikulo 3 og 5. We can also read this diha sa Salmo 91:2. Now, ang pulong nga batak or trust in English, ang una niyang gamit niini is that of being a wrestler. Iba ba ka kung siya wrestler? Na diin, as what a wrestler is able to throw, iyang ilabay ang iyang kontra down, okay? He will throw his opponent down o he wins. Yan ang maong anang maong away, the game. Now, that's the first use. Mo ni unang gamit sa pulong nga batak. Okay? So, I hope nagasuwat ka diha. Now, apan dinhi, ang pulong sa Dios, what the Word of God actually means, nining pulong nga batak, mao kini. Ang pulong gyud nga batak, that as a believer, ingon nga magtutuo, you are to pick up your problems and slam them all ngadto sa Dios. Imong ilamba. I think that's the right Visayan word. Slam. In other words, God wants you to cast all your problems to Him. Sabot ka? That is what it means. Mo kanibot pasabot. Now, adto ta si katulong ang pulong. The third word here is the word kasa. Kasa. C-H-A-S-A-H. The word kasa dinhi pagtuo. Okay? O atong mabasa kini diha sa Salmo 57:1. Now, dinhi in that use of the word kasa diha sa Salmo 57:1, this is used as a picture of a rabbit. Kuniho ba? Mao ba na Bisaya? Rabbit is kuniho. Kini hulagway ni sa kuniho seeking refuge diha sa pangpang ba, in a cleft of a rock. Now, it looks for a refuge. Nangita ni siya og kanang ikahubong, adto siya muhubong, a refuge, or look for a place where it can hide. Mutago ba? Okay? Mutago siya, and it goes into the cleft of a rock. There, kanang maong kuniho goes into it to take refuge. This is what kasa buot pasabot dinhi. Now, sa pulong sa Dios, kining pulong nga kasa, gigamit kini as a picture of a believer nga mutago o mangita o kataguan diha sa cleft of the rock, where rock there, hulagway ni Ginoong Jesucristo. Kasabot ka. And when you take refuge diha kang Ginoong Jesucristo, there is nothing, paminaw, there is nothing, wala o wala gayod ang makatandog kanimo. Nothing. Now, ayaw nagkalimti ha. Okay, ito si kaupat nga pulong. The fourth word is the word yakal. Y-A-C-H-A-L. Yakal. O ang yakal, nagpasabot kini to trust under pressure. Ang imo pagsalig, ubos sa pagpiit. O Bisaya. Now, that is being used diya sa Job. Ang Job, so di pa moabot ang Salmo. Ang Job kapitulo 13, versikulo 15. O naapod na sa Lamentaciones. Ang Lamentaciones human sa Jeremias.
Lamentations chapter 3 verses 21 and 24. Now, ang pulo nga yakal actually means nga ingon nga magtotoo mismo ikaw, as a believer yourself, taliwa sa labihas ka bugat inunta, grave and terrible crisis, mga krisis, mga pag-antos, mga kanang kalisdanan sa imong kinabuhi, you're able to put your trust, total trust, diha sa Dios. Trusting Him fully that He will be the one who can deliver you from those crises. Okay? Maunibot pasabot sa pulo nga yakal. Now, maunay kaya upat. Anto ta si kalima, ang pulo nga kawa. Q-A-W-A-H. Kawa. Now, ang pulo nga kawa, pasabot kini og paabot, wait, paabuta, hulata, mo na mga synonym. Okay, so here it is. This is where the word wait comes from. Kawa. Okay, apan matud pa sa ato ng giingon kanimo a while ago. To wait is what? It is to believe or to trust. Pagtuo or pagsalig. So, to wait is to trust, to believe. Okay? Kung ato ni mabasa diha sa Isaias, Kapitulo 40, versikulo 31. Now, the very first use ni ining pulo nga kawa, Hebreano niya, is a picture of one who makes a rope. Rope is kanang sabay binisaya katong rope. Okay, anyway, maglisod ta mo binisayan nini. How does one make a rope? Okay. Well, unas tanan, by weaving a small, frail, and easily broken strand. Okay? Inong tatanod. Okay? Until mahimo kini nga ligon. Okay? Kanang pisi. Okay, nakita na to. Inong duba na to, pisi. So, mo to'y una ni mong buhaton, imong i-weave. Imong sabay binisaya weave. By weaving a small, frail, and easily broken strand until mahimo na kini siyang ligon nga pisi nga di na gyud na nimo kanang maputol. Okay? Yes, you may be a weak little strand. Apan nagpadayon ka sa pagsalig sa Dios in spite of all difficulties, in spite of the hopelessness sa kahimtang. You will exchange your frailty for the strength of the Lord. Now, ang resulta sa imong pagpadayon ining faith rest technique, ibaw naman kanini, in spite of overwhelming odds, mao kadtong exchange of human strength for divine strength. Imong pulihan. Sa laing pagkasulti, when you are in a situation that you think seems hopeless, imong pagtuo nga murag wa nagyoy paglaom, and then you say, Lord, I cannot do it. There's nothing that I can do, Lord. Wa gyud ko'y mahimo. Do you know what the Lord always answers? Ibaw kang unsa? The Lord would answer you, but I can. Mao gina itubag sa Dios. Apan mahimo nako. I'm going to give you strength to endure your problem. Na. I will provide every resource necessary for you to meet this tragedy in your life. Mao na iyang itubag. Mura bag i-trade in nimo ang imong pagkakuwang sa imong human strength, inadequate for God's all-sufficient power. Now, and do you know the result? Ibaw ka ba kung sa resulta nini? Ang resulta
Atong basahon ng Isaiah 40:31. But those who hope, which means wait on the Lord, will renew their what? Their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. Iba na imo nang nabasa diha sa Biblia. Now, they will walk and not be faint. You do not live down in the dumps. You soar above your problems. Kung dugang pag yun yan, you will run and not get tired. Mudagan ka nga, dili yung kapuyon. Notice that the exchange of strength is not designed for sprinters. Naibaw ka kung sa sprinter? Do you know what a sprinter is? Ang sprinter is one nga nagatuo sa mga saad sa Dios for a short time. Sa kadiyo tragyod siya mo salig, especially when ang iyang mga pagbati nga murag iisa ang iyang pagbati when his emotions are aroused. But when the stimulation disappears, mawana po. So does his faith. Kasabot ka. So, on the other hand, ang Diyos nun nga kalig-on, gidisinyo kini for the long distance runner who appropriates God's power at the steady pace. Now, dili man mo fluctuate ang gahom sa Diyos. Dili. It is constant and continuous. Ug dili kini nagaagad, di magaagad. It does not depend on human emotions. So, divine power in your life depends on pagsalig nimo sa pulong sa Dios during the tough times or even in prosperity. Ato ni padayon ugma. Kini mga punto nga atong gidaan nimo. Ang nilang una kita kutob ug ayaw sipyat sa pagsunod niini sa sunod natong paghisgot niini. Let us pray. Kamahan namong Diyos, salamat sa imong patinaw ka namo sa imong dugang kamatuoran. Salamat. Kinahanglan gyud namo ang among pagsalig, lig-on nga pagsalig diha sa imong mga saad. Salamat o Diyos, niining grasya. Nagaampo kami nga kini mahimong panalangin sa mong kinabuhi. Salamat ni nga mong Bible study through the YouTube o sa Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma dinhi, aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.